Kandidato Nanumpa Alang sa Malinawon nga 2025 election. Mga grupo sa MAG-UUMA o KOOPERATIBA nakadawat og TILAPIA fingerlings. SYUDAD misugod sa kampanya alang sa Fire Prevention Month. San Carlos City MITAPOS sa National Arts Month celebration. Lokal nga KABATAN-ONAN GIBANSAY sa Volunteer Formation Course ug Emergency First Aid. SYUDAD MEDINA sa PAG-AYO sa MEDINA water source. UPAT ka ASOSASYON sa mga mag-uuma nakadawat og disc PLOW. RMES ug CPSU-SAN Carlos nag-collaborate alang sa tutorial program. Mga lokal nga kooperatiba GIPA-ILAWOM sa Annual Compliance Review Seminar. Mayong adlaw San Carlos, kini ang Vamos News. Sa makausapaan niya kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita ang may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si Kay Luis Cortez ug karon sa detalye sa mga balita. Nagtapok ang mga kandidato sa San Carlos City nga nagpapili sa ilang kalanglaing posisyon sa lokal nga kagamhanan alang sa Unity Walk ug Peace Covenant signing niadto Pebrero 26 dito sa Leon DU Complex, Barangay 2. Misal motusab sa maong kalihukan ang mga sakop sa Philippine National Police kon PNP, Commission on Elections kon COMELEC, Philippine Army, Philippine Coast Guard San Carlos City, Department of the Interior and Local Government kon DILG, Regional Mobile Force Battalion 6, faith-based groups, ug uban pang community stakeholders. Si Election Officer 4 Attorney Gabriel Buena mingon nga ang kalihukan nagrepresentar sa shared commitment sa pagpahigayon sa eleksyon nga malinawon, adunay panaghiusa ug pagtahod. Siya miawhag sa mga kandidato sa pagpamalandong sa ilang mga responsibilidad o pagpahigayon sa ilang mga kampanya nga may pagkamatinud-anon, transparency ug accountability. Gidasig usab sila ni Attorney Buena sa pagbasa, pagsabot o pagsunod sa mga pulisiya nga gitakda sa COMELEC. Apil na ang COMELEC Resolution 11086 nga nag-outline sa Implementing Rules sa Republic Act 9006 na ilan usab nga Fair Election Act ug COMELEC Resolution 11104 nga nagtukod sa pasalig sa pagsumpo sa pagpamalit ug pagpamaliga og boto o pag-abuso sa state resources. Ipahinumduman usab niya ang mga kandidato, stakeholders ug mga botante sa ilang responsibilidad sa pagsiguro sa limpyo, matinud-anon, tukma, makahuluganon ug malinawon nga eleksyon. This event represents our shared commitment to conducting the elections in an environment of peace, unity, and respect. The signing of a peace covenant is not just a ceremonial act, but a solemn promise to uphold the integrity of the democratic process. To the candidates, I urge you to reflect on the responsibility entrusted to you. Your actions should be guided by honesty, transparency, and responsibility. As part of your candidacy, I urge you to read, understand, and follow the resolutions that have been put in place by the Commission on Elections pertaining to campaigning, voter engagement, and other obligations that come with your candidacy. We are also grateful to the members of the PNP and the AFP and the Coast Guard who have been steadfast in their support, ensuring that we have a peaceful and secure environment for both the candidates and the voters. Your dedication and vigilance are essential in maintaining law and order throughout the election period. To the voters, I want to assure you that the COMELEC is fully dedicated to ensuring a transparent, fair, and accountable election process. We are working hard to improve every aspect of the election experience to serve you better. In fact, we will be using new and improved automated counting machines to enhance the transparency in the voting process. Additionally, we have conducted extensive voter education through ACM roadshows across barangays to ensure that every voter is well informed and prepared. Sa laing bahin, matudya DILG Negros Island Region Cluster 1 Head LGO07 Evelyn Vista nga mga lider gitugyan sa epektibong pagdumala sa resources ug sa kinatibuk ang kaayuhan sa katawhan. Giawhag niya ang mga kandidato nga likayan ang harassment, pagpamugos o terorismo nga makakompromiso sa proseso sa eleksyon. Nanawagan usab si Vista alang sa pagbantay batok external forces nga mamahimong musulay sa pagsabotahe sa eleksyon. We are protecting that voice.
by ensuring that the people have the freedom to choose their leaders who will guide them shape the destiny of this city. The leaders are entrusted by the people to effectively manage the resources and take care of their general welfare. We will not allow any forms of harassment, coercion, or any acts of terrorism that will prevent the people from choosing the leaders they trust and love most. Si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Deputy Provincial Director for Administration sa PNP Negros Occidental, ni pasalig nga samtang nagkadaol ang 2025 midterm elections, ipahingusgan sa law enforcement agencies ang mga paningkamot ni ini sa pagpatunhay sa kalinaw o kahusay. Dugang sa ilang regular nga pagpugong sa krimen ug mga katungdanan sa kaluwasan sa publiko, ang mga proactive nga lakang gibatuman aron masiguro ang hapsay nga proseso sa eleksyon. As the May 2025 midterm national election is nearing, we are intensifying our efforts to ensure that this election is peaceful, orderly, and successful. Yes. Aside from our regular police functions on anti-criminality, peace and order, public safety, and internal security, we also employ proactive measures. This unity walk and prayers pleas of commitment and ceremonial signing were just part of those. We brought together candidates in this single venue to walk and pray as one community and to offer signature to the document as a promise to uphold peace, protect our democracy, and of course, the sanctity of the election process. Si PNP San Carlos Police Chief Lieutenant Colonel Basman Macarangal Jr. mingon usab nga ang syudad swerte nga adunay gamay nga oposisyon ug walay mahinungdanong mga isyu nga makahulga sa malinawon ug hapsay nga pagpahigayon sa eleksyon. Gidasig usab niya ang tanang stakeholders nga mapabiling nagkahiusa sa pagpanalipod sa katungod sa katawhan, sa pagbutar nga gawasnon og patas, pagpanalipod sa demokrasya o pagpatunhay sa hustisya. The vote is precious. It is almost sacred. It is the most powerful, non-violent tool we have in a democracy, and unquote. As we approach the 2025 midterm national and local elections, it is our individual duty to safeguard the rights of every voter and uphold the integrity of the democratic process. Voting is a privilege that comes only once every 3 years, a defining moment where every citizen's voice shapes the future of our nation. Isip simbolikong lihok sa kalinaw ang mga representante gikan sa PNP, COMELEC, Philippine Army, Philippine Coast Guard, DILG, Regional Mobile Force Battalion 6, faith-based groups, o San Carlos City Mayor Renato Gustilo, miapil sa pag-release sa mga puting pati nga nagpasabot sa ilang pasalig sa patas ug malinawon nga proseso sa eleksyon. Dili mo minus 11 ka asosasyon sa mga mag-uuma o usa ka kooperatiba sa San Carlos City ang nakadawat og tilapia fingerlings gikan sa Office of the Provincial Agriculturist kon OPA sa Negros Occidental niadto Pebrero 26 dito sa City Agriculture's Office Kunkao sa sitio Medina, Barangay Rizal. Ang matag grupo nga benepisyaryo nakadawat og 1,000 kanal tilapia fingerlings. Ang mga benepisyaryo naglakip sa Anahaw Lupaw Habuyo Farmers Association Incorporated, Barangay Prosperidad Organic Village Farmers Association Incorporated, Natuyay Irrigators Association, Kodkod Agrarian Reform Community Cooperative, Natabad Agrarian Reform Beneficiaries Organic Farmers Association, Palampas Integrated Social Forestry Association, Bagonbon Small Farmers Association, Bagonbon Environment Development Association Conbeda Incorporated, Kapatiran Women's Farmers Association, Viewers Farmers Association, Bijus Farmer Association,
Kining inisyatiba kabahin sa Project Lawa kung local adaptation to water access at binhi can breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa pakigtabayayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR ug sa OPA. Ang proyekto nagtumong sa pagtukod sa climate ug disaster resilient communities, pinaagi sa pagtabang kanila sa pagtukod og mga water reservoir o pagpatuman sa mga proyekto sa pagpananom aron masumpo ang mga epekto sa dry spells ug rainy seasons. Gisugdan sa syudad ang proyekto sa miaging tuig din sa upat ka growth period, ang tilapia anihon og ibaligya sa tag 150 pesos matag kilo o mas taas pa. Si Cow Livelihood Assessment Development Strengthening Program in Charge, Marlon Maglayon, nagkadayon nga ang San Carlos City usa sa 5 ka local government units sa Negros Occidental nga napili alang sa proyekto. Iyang gitumbok nga ang mga paningkamot sa dakbayan sa pagpatuman sa maong programa gila sa nasod ni Disyembre 2024, diin si San Carlos City Mayor Renato Agustilo mo imidawat sa pasidungog tungod sa malampusong pagpatuman ni ini. Matudusab ni Maglayon nga tumong ni Mayor Agustilo nga palaptan ang proyekto ngadto sa ubang mga asosasyon sa dakbayan o gidayeg ang pioneering beneficiaries sa ilang malampusong pagpatuman. Dugang pa, plano sa DSWD nga mudugang og 500 ka benepisyaryo sa pulo ka sites. Nana sila yung mga intake na kung maawas ang tubig mo sa dito, so may design na sa. Kaya pag-construction naman ni ma'am is in coordination with the OPA. Ang OPA ning padala o engineering team nila para discuss sa unsay ang design sa puno. So dili ning ordinaryo nga puno nga kanang nani sa design. May standard nga gipalo ba. So kung atong tanawon last year daghan kay tagbagyo nga dagko pero kaluoy sa dos usar gyud ka puno ang buwang pud dili pud kayo major nga damage gyud gamay ra gyud tungod sa may design ta nga standard nga gipalo. Si Beda Incorporated Secretary Evelyn Alinton may paambit nga nakaani na sila og 238 kilos nga tilapia nga gibaligya sa mga miyembro og sa lokal nga komunidad. Iyang gipasaligan ang lokal nga kagamhanan nga i-sustain ang fish culture isip dugang panginabuhian. Oo, dayon sustainable ang among kuan puno. Nara jud na siya, dili jud na mawala. Kay makatabang ra jud sa mga miyembro. Garanti jud na mo mapadayon pag yun na ang amuang association as in ang amuang pong punong kay sayang pud kayo among tubig kay ang among tubig nindot man gud siya og kuan init tapos usa pud na nga way nga gusto sa association nga makita na nga amuang lugar nga as in pwede taning mo og tourist spot. Samtang Sinagalaw Vegetable Growers Association President Victoria Datulaita, ningon nga samtang nagtutok sila sa vegetable farming, ang tilapia project nakahatag og dugang income source. Pipahayag siya og kahinam sa pagtan-aw sa mga isda nga mitubo nga nakapawala sa atensyon. Salamat kay Mida ko mampay kanang bisan tuod og kanang layo among lugar. Salamat kay kanang malingaw bitaw mi sa tilapia bitaw nga dagko na sila nya kanang makawala sa stress ma'am nya tapos maka-excite sa inyo ang association namo. Si OPA Aquacultural Technologist Arlene Juarez may pahinumdum sa mga benepisyaryo sa pagsumite sa ilang mga datos sa produksyon sa isda aron masubay ang pagtubo ug masiguro ang pagpadayon sa ilang mga proyekto sa fish culture. Giawhag usab niya ang mga mangayo og tabang sa OPA kung adunay mga isyu nga mutumaw. Ipasaligan ni San Carlos City Agriculturist Ricardo Padenchar Jr. ang mga mag-uuma sa padayon nga suporta sa lokal nga gobyerno ug mihisgot sa mga plano sa paghatag og mga alimango, African hito kon catfish ug dugang nga tilapia fingerlings aron mapalambo ang mga paningkamot sa aquaculture. Dugang pa ang mga mag-uuma sa humay sa Barangay Quezon nga sila si Chudoro Cabanes ug Mercedita Sopantan nakadawat og 2,000 ka tilapia fingerlings ug si Cherilyn Umba nakadawat og 6,000 ka fingerlings ubos sa Palayamanan Project kabahin sa masagana program sa Department of Agriculture. Ang Palayamanan usa ka rice diversification initiative nga gitumong sa pagbalambo sa food security ug sustainable farm practices pinagi sa integrated farming. Ang San Carlos City Bureau of Fire Protection kung BFP naglunsad sa kampanya sa Fire Prevention Month niadtong Marso 1 uban ang usa ka motorcade sa mga dagkong kalsada sa syudad.
Usa ka mubo nga programa ang gihimo sa Bonifacio Square Public Plaza pagkahuman sa motorcade nga gitabungan sa mga representante gikan sa mga nasunong ahensya o pribadong sektor sa syudad. Si City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Erwin Johannes Simotea, misulti sa iyang unang taha sa syudad, din biktima sa sunog ang mismong mayor sa syudad, din mapasalmaton siya tungod na resolba dayon ang hinungdan sa maong sunog. Giduso niya ang kamahinungdanon sa pagpalambo sa kahibalo sa kalawasan sa sunog nga nagsugod sa panimalay ug nagpasalig nga dili lamang sa bulan sa Marso apan sa tibuok tuig. Nagpasalamat siya sa padayon nga suporta gikan sa mga stakeholder, labi na ang lokal nga gobyerno. Though hindi ko ma-fathom ang emotions ko kung paano ko atubangon ang pamunuyo sa San Carlos nga being assigned here for the first time. Sunog ang pinaka-head pasang, pinaka-amay pasang aton nga banwa, no, sa aton nga syudad. I have a simple vision lang naman sa San Carlos City, to make San Carlos City a fire-safe city, to aid the business communities, the private stakeholders, nga mag-grow sa ila business, and at the same time, to gain the support of the populace, no. I always envision nga kung isa kita ka barko, isa kita ka baruto, kung nag-row kita sa on the same direction, we will move forward. Ang tema sa maong event, mao ang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa, nga naglakip sa mga lined up nga kalihukan sama sa Inter-Barangay Fire Olympics, art contest, cleanup drive ug tree planting activity, open house station tour ug scavenger hunt, fire square roadshow, bumbero ko, teacher ko, feeding program ug fire safety symposium ug culminating activity. Ang mga miyembro sa Bureau of Jail Management and Penology, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, City Disaster Risk Reduction and Management Office, San Carlos Sun, San Carlos Bioenergy Incorporated, San Carlos Biopower, San Carlos City Filipino-Chinese Chamber of Commerce Association, Unitop General of Merchandise Incorporated, Save More, Art Nature, lain-laing barangay sa syudad, ug lokal nga media outlets may tamong usab sa maong kalihukan. Gitapos sa lokal nga kagamhanan sa San Carlos, Department of Education Division sa San Carlos, ug Department of Trade and Industry kon DTI, at 2025 National Arts Month nga selebrasyon uban sa local talent ug artistry niadto Pebrero 28 sa City Auditorium. Ang kalihukan nga may temang ani ng sining, diwa at damdamin, nagpakita sa rich artistic talent sa syudad, kultural nga kabilin o creative spirit nga gapaligon sa mabulokon nga art scene niini. Ang lokal nga mga artist may bida sa entablado, pinagi sa mga dynamic performances ikan sa SCC Drum Beaters, San Carlos City Chamber Orchestra ug Vocal Ensemble kun SCC Cove, Latin Dancers, Made in SCC Records ug Metaforest Dance Company kun PDC, nga mihatag og talagsang pasundayag sa musika, sayaw, ug usa ka live Broadway musical na nagdala sa usa ka madasigon nga pagtapos sa bulan sa pagpakita sa arte ug pagsaulog sa kultura. Gidayeg ni DTI Negros Occidental Provincial Director Lina Joy B. Cardinal ang mabulukon nga talan-awon sa arte sa syudad ug ang mga paningkamot niini sa pagpalambo sa lokal nga talento pinagi sa Art Code Adventure Project o sa ka-innovative augmented reality nga kasinatian na nagedukar sa mga bisita kabahin sa architectural landmark sa syudad, isip usa sa unom ka component sa Vamos Green Creative sa syudad nga suportado sa 2024 Lungsod-Lunsad Creative Program sa DTI. Gila usab niya ang lig-on nga pagtinabangay tali sa DTI ug mga local government units sa Negros Occidental nga nagpamatuod pag-usab sa pasalig sa DTI sa pagpadayon sa mga inisyatiba nga nagsuporta sa mga artists o cultural workers. The art exhibit was launched. We were there in the mall and had a first-hand experience to witness the impressive showcase of the creative talents of this city. An innovative augmented reality experience that allows users to learn about the city's architectural landmarks and structures. The creative ideas showcase
Maria Teresa Heroso, CESA 6, Officer in Charge sa Office of the Schools Division Superintendent, mihatag og ibugaton sa papel sa edukasyon sa pagpaligon sa artistic expression nga nagkanayon nga ang arte o sa kapaningkamot nga nagpaligon sa disiplina, pagkamamugnaon o garbo sa kultura. This is a fruit of the efforts that were exerted and initiated by the city government through the Office of the Tourism and MISUGOD in collaboration also with UPAT to provide opportunities for our learners to enhance their awareness, their skills in the arts and culture. Gipasalig na Mayor Renato Y. Gustilo ang suporta alang sa kalambuan sa kultura, pinagi sa pagpahibalo nga ang lokal nga kagamhanan mi-invest sa mga instrumento aron masuportahan ang orkestra sa syudad ug matabangan ang mga batan-ong musikero sa pagpalambo sa ilang abilidad. Gidasig usab niya ang padayon nga pag-invest sa arts nga iyang giila isip mahinungdanon nga haligi sa identity ug economic growth sa San Carlos. Sa National Art Month, nangutana ko, pero may balik, ginahimo sa syudad sa San Carlos, dili yan, unya, kining natabo, gisugdan after the pandemic, na nag-create cultural heritage diri sa syudad sa San Carlos. Ilan na-revive, kaya doon naman tayo mga community pag-revive, nasugdan na ito, una yun, nasugdan na ito ang pag-recruit ito ang orchestra. Through the orchestra, nakita nga ito, natagal na San Carlos sa inyo, na very talented. The problem, na wala na sila mag-discovery tungkol kaya hindi sila dili kasarang mupalit ng mga instrumento. Dili po sila kasarang mubayan para na makakatol o violin o sapatian for the orchestra. Dili mo minus 35 ka partisipante gikan sa 15 ka organisasyon sa San Carlos City ang mitabong sa Volunteer Formation Course o Emergency First Aid Training ikan Pebrero 26 at 27. Ang mga partisipante ng organisasyon naglakip sa LGBT community, Tau Gamma Phi, Alpha Kappa Rho, Scout Royal Brotherhood, Alpha Loyal Armed Society, Sigma Phi Tau, Sigma Alpha Upsilon, Trihedron, Gamma Omicron, Balay sa Nazareth San Carlos Foundation, Central Philippine State University, Tanyan College, Julio Ledesma National High School, ug Don Carlos Ledesma National High School. Ang San Carlos City Youth Affairs kung SCCYA Office ang miorganisar sa pagbansay-bansay uban sa Philippine Red Cross San Carlos City Branch. Ang mga resource person nga sila si Mary Joy B. Ramos, Youth Instructor sa Kabangkalan CSR Volunteer Services, ug John Paul B. Pasilan, Safety Services Instructor sa PRC San Carlos City Branch, mao ining pahigayon sa mga sesyon nga naglangkob sa Youth Volunteer Formation Modules, sama sa Values Formation ug Team Development, uban sa Emergency First Aid Training. Ang presidente sa SK Federation nga si Mary Don Caniatan, maingon nga ang pagbansay-bansay naghatag sa mga partisipante sa life-saving knowledge nga mahinungdanon sa mga emerhensya sa komunidad ug pamilya. Gidasig niya ang mga partisipante nga magkinabangay sa paghimo ug mas luwas ug mas andam nga katilingban. I am happy and so proud of you that you are eager to learn and helping our community, not only in your organizations but the entire community here in San Carlos City. Let's build a safe and more prepared society. Si SCCYA Youth Development Officer Renzi May B. Tambasen, maingon nga nahuman sa training ang mga partisipante i-appeal sa volunteer database sa Philippine Red Cross San Carlos City Branch alang sa mas efficient nga koordinasyon panahon sa mga emerhensya. Pagpamatuod pag-usab sa pasalig sa SCCYA sa paghatag og teknikal nga tabang
giya ug suporta aron mahatagan og katungod ang kabatan-onan. Dugang nitambasin nga daghan pang training sessions ang sugdan aron maapilang ubang mga interesado nga individual. Amo adto siya panimuhaan nga at the start of this year 2025 or first quarter of 2025 ato ang yung masugdan ang first batch. And when we invited our organizations sa kanila training, actually they are very enthusiastic and willing yun sila ma-attend, sir. So for sure sir, dili rin siya mao ang batch na ato ang maubra para dili rin siya mao nga training ato maubra sa iba. Panimuhaan siya na mga naay batch 2, batch 3 para po sa uban nga mga interested na members sa ilang organization. Because to be honest, right now sir, may 35 to 40 ra nga slots na i-prepare. So hopefully next batch makakuha na po ni different set of training. Si Giza F. Layog-Layog, second-year Bachelor of Secondary Education majoring in English student sa Tanyon College, napasalamatan sa kahigayunan nga nakaapil. Naglaom siya nga magamit ang iyang nakatunan alang sa iyang organisasyon o personal nga kalambuan. Gihingusan sa kagamhanan sa lokal sa San Carlos ang pag-ayo sa naguba nga spring intake tank sa Medina Water Treatment Plant aron may balik ang supply sa tubig sa mga apektadong lugar. Si City Waterworks Department Head Engineer Edward Sanchez niingon niya atong Pebrero 25 nga ang spring intake tank nahugno niya atong Pebrero 23 nunod sa kusog nga ulan. Ipasaligan ni Sanchez ang mga residente na nagusog pag-ayo ang mga paningkamot ug nga ang departamento naghimo sa tanan aron mabalik ang hingpit nga serbisyo sa tubig. Ang pagkahugno nakadaot sa transmission pipelines nga nakabalda sa supply sa tubig ngadto sa 4,000 sa 10,041 ka household consumers. Ang labing apektado nga mga lugar naglakip sa Metroville, Fatima Village, Reverie Heights, Rita Home Subdivision, Alger Subdivision, Sangcaville Subdivision, Sitio Medina, Sitio Kotkot ug Sitio Santo Rosario. Kuan manay mostly affected. Mostly kay mahulog man gud tanaw nato sa map. Ang ato agyong San Carlos City Water Systems Map gi-integrate man gud na tanan. In totality, all of us are affected because na may nasan man gud, let's say our daily production is 14 million liters daily. And then nawat anta og 4 million out sa Medina Water Treatment Plant, and then 0.6 million or 600,000 liters sa agluluod kanang atong spring gravity fed spring, which is also part sa atong sources of water in San Carlos. Dugang pa ni Sanchez nga sa wala pa ang maong insidente, ang weir o gamay nga dam sa Medina Water Treatment Plant nga nahimutang ilawom sa pile cap sa bagong gitukod nga flood protection wall naguba niya to Enero 22. Ang weir nga nag-impound sa tubig alang sa intake tank gilisan og steel sheet piles inabagan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Apan ang steel sheet piles wala ma-secure sa wala nga bahin sa suba nga may resulta sa pagkahugno sa intake tank tungod sa pagbanla sa yuta o sa kusog nga ulan. Subay niini, ang DPWH nagplano nga gamiton ang gabions isip puli aron malikayan ang dugang kadaot tungod kay walay steel sheet piles nga magamit ang ilang buhatan. Ang dam is a big scale naman ang structure. Ang weir, ang purpose niya is to impound water para makat sa atong intake tank nga continuously maka-extract ang water to supply or to feed to the people of San Carlos. So pagka break aning atong portion sa atong weir, dili na to ma-impound. Kaya na naman siya itagas. So what we did, personal din ni Mayor na uguan, personal din niya og oversee ang pagtrabaho nga gibutangan na nato ng earth dam, bali ang kaning banga gibutangan na niya og grabber aggregates nga nasa sapa para ma-impound og balik. So naka-operate kita on the 23rd. Just imagine hitabo ang ba January 22, gipatabunan ni Mayor og bus lang graba tanan nga mga aggregates boulder para lang ma-entrap na po ng tubig. So naka-operate kita as expected January 23 nga ato nang gi-fed sa city. Si Mayor Renato Agustilo mimando sa departamento sa paghimo og permanenteng disenyo aron masiguro ang long-term stability.
Ang mga apektadong residente aduna pay access sa tubig, pinaagi sa ilang mga koneksyon sa serbisyo at sa off-peak hours, ikan sa alas 12 sa tungang gabi hangtod alas 5 sa buntag. Dugang pa ang Bureau of Fire Protection ug ang City Disaster Risk Reduction and Management Office naghatag og serbisyo sa pagrasyon sa tubig. Personal nga gi-inspeksyon usab ni Mayor Renato Agustilo ang mga pag-ayo aron ma-monitor ang lihok niini ug masiguro nga dali nga mahuman ang proyekto. Upat ka asosasyon sa mga mag-uuma sa San Carlos City ang gihatagan og dugang disc PLOW gikan sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization ubos sa Department of Agriculture niadtong Pebrero 25 dito sa City Agriculture's Office. Ang mga benepisyaryo ng asosasyon naglakip sa Codcod Agrarian Reform Community Cooperative, Anahaw Lupaw Habuyo Farmers Association Incorporated, Barangay Prosperidad Organic Village Farmers Association Incorporated, Natuyay Irrigators Association, ug Magdunod Farmers Association. Ang mga organisasyon gihatagan usab og mga traktora na nagkatidad og 2.5 million pesos sa miaging tuig. Ang Ramon Magsaysay Elementary School kung RMES ug Central Philippine State University San Carlos kung CPSU nagtinabangay sa usa ka tutorial program ubos sa Project Honing and Advancing Numerical Development Strategy kung HANDS niadtong Pebrero 24. Ang innovator sa Project HANDS ug Teacher 1 sa RMES na si Rubilin Mayagma mingon nga ang programa nagamit sa Math Minds offline nga aplikasyon mao ang interbensyon sa eskwelahan aron sa pagtabang sa mga estudyante nga adunay makukulangan sa pagkaton sa numeracy. Widugang nga ang programa gisugdan ni ato Pebrero 12 ug mulong tadhantod sa Marso 20 nga nagsilbi sa 100 ka pupils sa RMES gikan sa grade 2 ngadto sa grade 6 uban sa 40 ka voluntaryong magtutudlo nga mga estudyante gikan sa CPSU's College of Teacher Education kon COTED. Gipaambit ni Mayagma nga ang programa migamit sa MathMind, usa ka offline educational interactive application nga gimugna sa CPSU-SAN Carlos nga gilusad sa RMES niadtong Marso 6, 2024. Din 40 ka mga tablet ang na-install nga gihatag sa local government unit kun LGU-SAN Carlos. Matod niya nga ang programa nagdagan sulod sa duha ka tuig ug nagpakita sa mahinungdanong mga resulta nga nagpaubos sa gidaghanon sa low proficient pupil sa numeracy. This is one of the interventions which this aims to cater our pupils in Ramon Magsaysay Elementary School, those pupils who have learning gaps in numeracy. So particularly those pupils who belongs to low proficient, not proficient, and near proficient pupils. So these 10 days math tutorials. So and then one of the target of the basic education is this one, that there will be no pupils left behind. That is why we in Ramon Magsaysay Elementary School look for interventions that will cater these needs. And in our pursuit to have a more innovative and let's have more interactive, that is why we come up with the offline educational interactive applications. This is offline applications. There's no need for Wi-Fi connections. Si CPSU Extension Coordinator Domric Panunsyar naingon nga pinaagi sa collaboration tali sa RMES ug CPSU namugna nila ang numerical app nga dunay mga practice nga mga video, pre-test ug post-test alang sa mga estudyante nga gigamit sa mga eskwelahan ubos sa Cluster 1. Siya may dugang nga nagpahigayon sila og orientation alang sa mga ginikanan ug mga magtutudlo kung unsaon paggamit ang maong app ug pagsubay sa progress sa mga estudyante. Si Panunsyar miingon usab nga sila adunay tulo ka lined up nga mga app nga i-develop nga makatabang sa pagsulbad sa mga kakuwangan sa pagkaton sa mga estudyante o sa katumo nga nahiuyon sa Department of Education sa ingon padayon nga panag-uban. Nahinaot usab siya sa maayong resulta human sa 4th quarter aron mapatuman ang paggamit sa app sa ubang mga tunghaan. We develop an application, an offline application that would enhance the numeracy of the students. So it is a collaborative effort between the teachers of College of Teacher Education and College of Computer Studies, and also our students in last school year in 2024. The application is intended for grade 2 to grade 6.
it is a it can be multiple accounts offline, which can be used either in rural or urban areas. Embedded in the application is there is also tutorials within it. In every grade, there is a tutorial in every operations. Sa laing bahin, gipaambit ni COT-ED Extension Coordinator Jeremy Gomo nga ang tutorial program naghatag usab og libreng serbisyo sa Medina Integrated School nga adunay 127 ka tutors ug 258 ka tutees, ug Guadalupe Integrated School nga adunay 110 ka tutors ug 230 ka tutees. Siya miingon nga ang tutorial program makatabang usab sa mga estudyante sa COT-ED aron makaangkon og kasinatian nga ilang magamit isip umaabot ng mga magtutudlo. Gipasalamatan usab niya ang Division of San Carlos, RMES, Medina IS, Guadalupe IS, LGU San Carlos, ug Mayor Renato Y. Gustino, ug mga barangay officials sa Barangay Rizal, Guadalupe, ug palampas sa pagsuporta sa nasangpit nga aktibidad. So, the College of Teacher Education Research and Extension Program annually conducted this tutorial program. So, specifically here in Ramon, we conducted our tutorial program about Iran. So utilizing the MATMINDS application, we conducted this tutorial program with the recipients of the population of tutees under anemia, which is about a total of 100 pupils. Si RMES Principal 3 o co-innovator sa Project Hands, Richard Dolocanog, nagpakita usab og suporta sa maong programa. Dili uminos 13 ka lain-laing primary cooperative sa San Carlos City ug silingang mga lugar ani paubos sa Annual Compliance Review and Cooperative Development Authority kon CDA Memorandum Circular Update yadto Pebrero 28 hangtod Marso 2 sa CLDO Activity Area. Ang maong seminar gi-facilitate sa Lokal nga Cooperatives and Livelihood Development Office kung CLDO uban sa San Carlos City Cooperative Development Council kung SCDC. Ang resource speaker nga cooperative consultant gikan sa Bacolod City nga si Romel V. Tasik, maingon nga ang seminar naghatag sa mga partisipante sa gikinahanglan nga kahanas o kahibalo sa pag-andam sa mga reports aron matuman ang mga kinahanglanon sa mga ahensya sa gobyerno. Dugang ni Tasik nga ang dili pagtuman sa mga requirements mo resulta sa dili pag-issue sa Certificate of Compliance kon COC nga makapugong sa kooperatiba sa pag-access sa mga pribilehiyo nga gihatag sa gobyerno, lakip na ang tax exemptions. Ang COC usa ka sertipiko puli sa Certificate of Good Standing nga gihatag sa tanang matang sa kooperatiba human sa pagsunod sa mga rules sa awtoridad. Ang supervising CDS, CCDO designate Raymond Hepitulan, nagpasalamat usab sa local government unit kung LGU San Carlos ug Tasik sa pagsuporta sa maong kalihukan ug sa mga partisipante sa ilang kooperasyon. Gipaambit usab sa mga partisipante ang ilang expectations sa tulo ka adlaw nga kalihukan nga nagpaambit sa ilang kahinam sa pagkat-on sa bag-ong pang-update o kahibalo. Mao di ato ang activity first kada tuig gini siya in preparation sa ato ang compliance as pagkuha of certificate of compliance dili lang sa CDA kundi sa lain BIR and all other agencies nga ato ang ikuan. Kaya dili na ito himuon nga ito ang mga reportorial documents in preparation for submission. Lakip sa misalmot nga mga kooperatiba, mo ang Quezon Codcod Rice Beans Farmers Agriculture Cooperative, tindahan sa Katilingban MPC, Bagunban Agrarian Reform Co-op, First San Carlos Housing Service Co-op, LHAC Farm Workers Beneficiaries MPC, San Jose MPC, San Carlos City Hospital Employee MPC, San Carlos City Negros, San Carlos City Government MPC Employee, LGU Calatrava, ug LGU Escalante. I-follow kami sa mong official social media account sa Facebook, ang SSC LGU Information Page, ug sa Instagram at SSC LGUPH. Mamahimo sabi niyo check ang YouTube channel, ang Vamos News, ug ang official website sa syudad ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mga balita nga among nahipos. Ang ginamay magbutang kumuhaton sa makadaghan, mamahimo makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod ng padagtuman, daghang salamat ug vamos San Carlos.